May bintang. Kisti sa bam! Gasya na kaon! Baling ka umalisin. Adi lagayan ti damagin na. Makaungit pa eh. Subli ka, madyak tayo nagbas. Tang! Apa kami lagi lang? Tapos ito pamig sa'yo! Pag tiritripan naksamot din pala na Madi ba halata kagawad? Kisti sa bam! Diyan lang kumalumablaban niya kagawa daw. What? Tamakitam ko madi makikita. Manang! Manang! Libento nga to eh! Aping ang bagam tinagam mo. Tingnan karod nga ibagak nga nagaan. Manang, ni apong mga palbot atoy, kasday. Anak ng Andres. Pangasib Andres. Tinya kata. Yari, masakit pala yung asawa ni Andres. Tara na! Yan, tulungan dak ko nak. Anong ginagawa mo sa akin, Franz? Hoy Mercedes, sandali! Ano yun, Andres? Yung baso. Hindi sa akin yan. Iniram ko lang to. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Oops! Sorry lang kay. It's a joke. Ano makakatawa pa kahit? Nene kapeg! Pigpigat pa lang. Nagpig sa langit trip na naya. Ah, nakainga nervyoso. Kapimatan ka. Makaisin ka mo. Sila ka lang magluloko. Kagawad dali ah. Kagawad! May kaman! Kagawad! Agayab lang makaungit pa tila kay nga baak. Kagawad! May kaman! Tuling to. Dasama tuling nan. Kisti sa bam! Gasya na kaon! Madinsa ng ko ah. Ay! Ay! Yang nanikan kagawad, bulagat kan tumoy. Si kantuman, lugayab ka na kung ungit ka. Apaya nga yun na yabanak. Pasensya ka na kagawad, pagdamagak lang kuma. Ano yung ati damagan? Partakam, dami pa panak. Kitsino pa'y ko ba? Kinidim si A. Awan pa'y ulit ni balita. Awan damaguman. Awanay, nagbaling ka umalisin. Adi lagayan ti damagin na. Makaungit pa eh. Nga ni, nabawasan, di may isang kagawad to yan. Ito. Sigurado ka nga awan di balay datatan ni Andres. Una pong, surbol. Amin nga mong kinikuyam ka Andres, ipulo mo kinimanang mo na. Una pong, amin nga aramidin na nga kalukwan, pati dagi di babae na. Basta madi ka nga mabutbutang intan. Abi pa pala nyo nga agap ang unanaw. Api ka sa pinagkita yung kanya. Di ba paypay sumait?
Pang, ikamantag na kam. Sige, siya balag. Liti ka pera. Apit ang karto yan ay. Apit ang karto yan ay. Tang karto yan ay. Hoy, supli ka. Madiak tayo nalpas. Tang, apa kami lagi lang, tapos ito kami sayo. Ano pong, oray may isa, umpay tumama. Pasalamat sunat ang jak pinamigat. Ngimno ng migatak. Nakaw, may purwa ka pirmiso na. Tanapong, may bayam sunan. Agawad, ano balita? May tapukis mo agawad madingabis ngayon. Happy nagpipig sa titrip na digiti ka barangay ko na ya. Isulat ta Amo mo kagawad. Ngam namemit aji pisngay tibok mo kagawad, isublame. Gwapo ka pa ay. Ni, madinsa. Pag tiritripan nagsamot din pala na Madi ba halata kagawad? Ukisti sa bam. Diyan lang ko malumablaban niya kagawa doon. Tamakitam ko madi makit kita. Lakay, ano si Dan padamdama? Ating mag. Kakapita pa ilaang. Si daon man natarat ta panuno mo. Pwede ka sa bagdamag, lakay ng Andres. Mabalay damdaman to ata si daon yung pangaltawan. Pong, pagtaupo ka na. Apay nga siya. Sika sakit di nga lakay tiba umaw. Taupo. Manang. Manang. Lakay, dun sa tao. Natural na tao. Anong tayo nagsaaw? Asaw? Taupo. Manang. Manang. Libento nga toy. Api nga yung bagam tinagam mo. Tingnan karod nga ibagak nga nagaan. Manang ni apong mga palbot atoy. Kasday. Lakay, kakita nun Ang nga siya. Kasinsin mo atit tataw po. Oh, arta ni manang mo na eh. Amo ka pong. Madiak nga bulag. O kisti siya mo sika. Tatay ka pa ya. May bintang.